1 Macabeo 1. Kining kasaysayan nagsugod sa diha nga si Alejandro nga bantugan anak ni Felipe sa Macedonia, migula gikan sa Macedonia o miasdang kang Dario nga hari sa Persia o Media. Gipadak-an ni Alejandro ang Imperyong Grego, pinaagi sa pagbuntog kang Dario o pagsakmit sa iyang trono. Nakigubat siya sa makadaghan o gisakop niya ang mga syudad nga kinutaan o gipamatay ang mga hari ni adtong mga dapita. Sa pagsulong niya hangtod sa kinatumyan sa kalibutan, daghan ang mga nasod nga iyang gipanakmitan o sa diha nga gibuntog niya ang kalibutan, nahimo siyang mapahitason o mapagarbuhon. Pinaagi sa pagtukod og usa ka makusganon nga kasundaluhan, mihari siya sa tibuok nga mga nasod og sa mga nagmando niini og gipugos niya ang tanan sa pagbayad kaniya og buhis. Sa diha nga si Alejandro nahimong emperador sulod sa 12 ka tuig, nasakit siya og naamguhan niya nga hapit na siya mamatay. Gitigom niya ang iyang mga bantugang general nga kauban niya sukad pa sa iyang pagkapatanon o gibahin niya ang iyang imperyo. Gihatagan niya bahin ang tagsa-tagsa kanila. Human siya mamatay, ang mga general mo'y nagmando ug ang tagsa-tagsa kanila nagpakuruna sa ilang kaugalingon ingon nga hari sa ilang kaugalingon teritoryo. Ang mga kaliwat ni ining mga haria nagmando sa daghang mga kaliwatan ug nagdala og dagko kaayong mga kadaot sa kalibutan. Ang daotang hari nga si Antioco Epiphanes, anak ni Hari Antioco III sa Syria, maoy usa ka kaliwat sa usa sa mga general ni Alejandro. Si Antioco Epiphanes nahimo kanhing usa ka patinga nga priso didto sa Roma sa wala pa siya mahimong hari sa Syria sa tuig 137. Niadtong panahon na may mitungha didto sa yuta sa Israel nga usa ka pundok sa mga mabudhion nga mga Hudiyo nga walay pagtagad sa balaod o maoy nagdaldal sa daghan sa among katawhan. Mingon sila, makigsabot lang kita sa mga dili Hudiyo kay ang atong pagdumili sa pagpakig-abin kanila walay kaayuhan og midangat kanato ang kagubot. Kining huna-una giuyonan sa daghang mga tawo ug ang uban kanila hilabihan kadasig mahitungod niini nga miadto sila sa hari ug nakadawat gikan kaniya og pagtugot aron magsunod sila sa mga batasan nga sa mga dili Hudiyo. Nagtukod sila didto sa Jerusalem og usa ka estadyum sama niadtong didto sa mga syudad nga Grego. Nagpaopera sila aron pagtago sa ilang pagkatinuli. Gibiyaan nila ang balaan nga kasabutan, nakig-uban-uban sila sa mga dili Hudiyo ug naghimo sila sa tanang matang sa daotan. Sa pagkalig-o na ni Antioco sa iyang pagkahari, mihukom siya pagbuntog sa Ehipto o paghari na atong nasura sama sa Syria. Gisulong niya ang Ehipto pinaagi sa usa ka dakong pundok sa mga sakayan o sa usa ka gamhanang kasundaluhan, lakip ang mga karwahe, mga elepante o mga sundalong nagkabayo. Sa ilang pag-atake, misibog si Hari Ptolomeo sa Ehipto o mikagyo o daghan sa iyang mga sundalo gipamatay. Si Antioco nakahimo pag-ilog sa mga syudad nga kinutaan dito sa Ehipto o sa pagtulis sa tibuok yuta.
Sa tuig 143, human niya mabuntog ang Ehipto, si Antioco misulong uban sa usa ka dakong kasundaluhan batok sa yuta sa Israel o sa syudad sa Jerusalem. Sa iyang kapamahitas-on misulod siya sa templo o gisakmit niya ang altar nga bulawan, ang tungtunganan sa suga uban sa tanang kahimanan niini. Ang lamisa alang sa pan nga ihalal ngadto sa Ginoo, ang mga kupa o mga panaksan, ang bulawan nga sudlanan sa kalayo, ang kortina o ang mga korona. Gipanglaksian usad niya sa tanan nga bulawan ang atubangan sa templo, o gidala niya ang plata o bulawan, o ang tanan nga adunay bili, lakip ang tanang bahandi nga iyang hikaplagan nga gitigom didto. Unya gidala niya kining tanan ngadto sa iyang kaugalingong nasod. Gipamatay usad niya ang daghang mga tawo o mapasigarbuhon siya mahitungod niini. May dakong pagbangutan sa bisan diing dapit sa yuta sa Israel. Ang mga nagmando o ang mga pangulo nag-agulo sa kaguol. Ang mga batanong lalaki o babae nangaluya. Ang katahom sa atong mga kababayenan nahanaw. Ang tanang pamanhunon nag-awit og usa ka awit sa lubong, ug ang tanang pangasaw-unon nagbangutan didto sa iyang lawak. Ang tanan natong katawhan gisuluban sa kaulaw, ug ang atong yuta mikurog tungod kanila. Duha ka tuig human niini si Antioco mipadala og usa ka dakong pundok sa kasundaluhan gikan sa Misya batok sa mga lungsod sa Judea. Sa pagsulod sa masundalo sa Jerusalem, ang ilang pangulo misulti ngadto sa mga tawo ug mitanyag kanila sa kalinaw o gilimbungan sila niya sa hingpit. Unya sa kalit mihimo siya mabangis nga pagsulong sa syudad. Misulong siya niini daw usa ka makabungog nga hampak og gipatay niya ang daghang mga tawo. Gisakmitan niya sa kabtangan ang syudad, gisunog o gipangguba ang mga kabalayan ug ang mga paril. Siya ug ang iyang kasundaluhan mibihag sa mga babae ug sa mga bata o gipang-ilog niya ang mga baka. Unya si Antioco ug ang iyang kasundaluhan mitukod og tag-as nga mga paril o lig-on nga mga bantayan dapit amihanan sa templo o gihimo kini nga usa ka kota. Gidala nila ang usa ka pundok sa mga mabudhiong Hudeo o gipahimutang sila didto. Gidala usab nila ngadto ang mga hinagiban o mga kasangkapan o gitigom didto sa kota. Ang tanang inilog nga nakuha nila didto sa Jerusalem. Kining kotaa nahimong usa ka dakong hulga alang sa syudad. Ang kota may usa ka hulga alang sa templo. Kanunay nga daotang hulga alang sa Israel. Mga tawo nga walay sala gipamatay libot sa altar. Ang balaan nga dapit gihugawan sa mga mamumuno. Ang katawhan sa Jerusalem nangagiw sa kahadlok, ug ang syudad nahimong usa ka dapit sa mga langyaw. Ang Jerusalem nahimong langyaw alang sa iyang kaugalingong mga tawo, nga napugos sa pagbiya sa syudad. Ang iyang templo nahawan sama sa usa ka kamingawan. Ang ilang kasaulugan nahimong pagbangutan. Ang iyang kalipay nahimong kasub-anan. Ang adlawng igpapahulay nahimong usa ka kaulaw. Ang iyang dungog nahimong usa ka kataw-anan. Ang iyang kaulaw ingon kadako sa iyang himaya kaniadto. Ug ang iyang garbo nahimo nga halalom nga pagbangutan.
Unya si Antioco nagpakanaog og usa ka kasuguan nga ang tanang mga nasod sa iyang imperyo kinahanglan nga mobiya sa iyang kaugalingong mga batasan o kinahanglan nga mahimong usa ka katawhan. Ang tanang mga dili Hudiyo o gani daghan sa mga Israelita ang misunod niining kasuguona. Ilang gisunod ang paganong relihiyon sa hari ug naghalad sila mga sakripisyo ngadto sa mga Diyos ug wala na sila magtuman sa adlaw nga ipapahulay. Ang hari nagpadala usab sa iyang mga sinugo uban sa usa ka kasuguan ngadto sa Jerusalem ug sa tanang mga lungsod sa Judea. Nagsugo siya nga ang tanang mga tao magsunod sa mga batasan nga lahi sa gibansay sa nasod. Nagsugo siya sa dili pagpahalad sa mga halad nga sunugon, sa mga halad nga uhay o sa mga halad nga binuridto sa templo, o nagsugo kanila nga isipon ang mga adlong igpapahulay o ang mga kasaulugan nga ordinaryo nga mga adlaw sa buhat. Gisugo pagani sila sa pagpanamastama sa templo o sa balaan nga mga butang nga didto niini. Gisugo sila sa pagtukod og mga altar nga pagano, mga templo o mga alampuanan. Gimanduan usab sila nga magsakripisyo sila didto ug nga baboy ug ubang mahugaw nga mga mananap. Gidid-an sila sa pagtuli sa ilang mga anak nga lalaki o gisugo nga maghimo sila sa ilang kaugalingong mga nga mahugaw subay sa seremonyas diha sa tanan paagi nga ilang mahimo aron makalimot sila sa balaod nga gihatag sa Ginoo pinaagi ni Moises ug nga musupak sila sa tanang mga kasuguan nini. Ang silot sa pagsupak sa kasuguan sa hari mao ang kamatayon. Human makapanaog ang hari sa maong mga kasuguan ngadto sa tibok niyang imperyo, nagtudlo usab siyag mga opisyal aron magbantay sa mga tawo ug nagsugo sa tagsa-tagsa kalungsod sa Judea sa paghalad og mga sakripisyo nga pagano. Daghang mga Hudiyo ang andam sa pagbiya sa balaod ug pagsugot niining maong mga opisyal. Gibulingan nila ang yuta pinaagi sa mga dautan nga ilang gihimo ug ang ilang buhat nakapugos sa tanang matuod nga Israelita sa pagtago sa tanang dapit kutob sa ilang mahimo. Sa ika-15 ka adlaw sa bulan sa Kislev sa tuig 145, gibutang ni Hari Antioco ang makalilisa nga talan-awon didto sa altar sa templo o gitukod ang mga altar nga pagano didto sa mga lungsod sa tibok nga Judea. Gihalad ang mga sakripisyo nga pagano atubangan sa mga kabalayan o didto sa mga kadalanan. Ang bisan unsang mga basahon sa balaod nga hikaplagan gigisi o gisunog. O bisan kinsa nga hisakpan nga nagdala og usa ka kopya sa balaan nga mga basahon o nagtuman sa balaod, gipapatay sumala sa sugo sa hari. Matag bulan kining daotang mga tao migamit sa ilang gahom batok sa mga Israelita nga hingdakpan didto sa mga kalungsuran. Sa ika-25 ka bulan kining maong daotang mga tao naghalad og mga sakripisyo didto sa altar nga pagano nga gitukod sa ibabaw sa altar sa templo. Ang mga inahan nga mitugot nga ang ilang mga kabataan tulion gipamatay subay sa kasuguan sa hari. Ang mga gagmayng bata gipamitay diha sa ilang mga liog.
gipamatay usab ang ilang mga banay ug ang mga nagtuli. Apan daghang mga tawo sa Israel malig-ong misukol sa kasuguan sa hari ug nagdumili sa pagkaon sa kalan-on nga mahugaw sumala sa seremonyas. Gipalabi nila ang pagpakamatay kaysa pagsupak sa balaan nga kasabutan o sa pagkaon sa dili hinlo nga kalan-on. Busa daghan ang nangamatay. Sa iyang kasuko, gipaanto sa Dios ang Israel sa makalilisang gayod.